Alright? Mga igsoon, akong mapagarbuhon nga itanyag o ipakita o ipamahayag diha kaninyo sa inyong atubangan karon. Ang usa sa atong mga leader o pangulo sa ato ang kahugpungan sa mga depensor katoliko diri sa atong diocese sa Tagbilaran. O kita mapasalamaton kaayo kay gumikan usab sa effort ni ining maong tawhana ming lambo ang ato ang apostolado. Gumikan usab sa nagkanandaing gasa nga nahuptan sa atong igsuon nga maoy may paambit usab sa iyang panahon, ingon man sab sa iyang talento o bisan sa iyang mga treasure. Kumplito na ni. Talent, treasure o time naa na diri ming uban sa ministry, ilabi na kung doon na tayo mga Bible expose or Bible rally. Kini siya atong nahimong presidente diri sa atong kahugpungan sa Catholic Faith Defenders, diri sa atong diocese sa Tagbilaran, og aktibo usab kini siya nga nahimong pangulo usab dito sa amoang parokya sa Virgen de la Paz Parish Songkulan. Siya usab among kasamtangan nga PPC chair, delegate, og aktibo usab nga ming apil sa Deliverance Ministry. Daghan na ni giapilan, murag apostolis na lang siguro kulang nga wala mapili, no? Mga igsoon, I am proudly present my CFD Diocesan President, Brother Kenneth Joseph Abuyabor. Pakpakan na to. Salamat kayo, Berdolan. May hapon sa tanan. Kung balik-balikon pa nako nig pagpasalamat, matasan tanis oras. No? So, salamat sa mga lumilihok sa tanan nga mahimo ning magbalampuson kining atong kalihukan karon, ilabi na sa atong kuraparuko si Father Legitimas, no? Nga usa ka eksersisad, no? Nag-uban mi ani ni adtong August didto sa Manila alang sa 6th Conference of Spiritual Liberation together with Father Darwin. So, mga igsoon, isip nangalagad sa Dios dinhi sa Diocese of Tagbilaran, isip presidente sa Catholic Faith Defender, sa kadaghan nga mga katawhan, sa kadaghan nga mga panahon nga nagbuhat magingani, di gyud nato kalikayan nga adunay mga igsuon nato nga mga nahibulag sa atong pagtuo. Kini nahibulag sila tungod kay adunay wa masabti nga mga pagtulunan diha sa simbahan. So mao ni kakulangan nato mga igsuon. Sa Vatican I, ang apologetics, ang mga pagtulunan sa simbahan, gipadayag yun na sa atong mga kaparian. Pero pag abot kay aduna may problema, mao na nga aduna tay problema about sa atong spiritual life, mo na nga pag-abot sa Vatican II, medyo murag nawala, nahanaw ang maong mga pagtulunan. Mo na nga nadaghan, mibiya sa simbahan, tungod kay wa na makasabot og unsa gayud ang pagtulunan, mahitungod sa atong pagtuong Katoliko. Kung pangutan-on gani mo nako ron, usa lang ka pangutana, nganong Katoliko man mo? Sa ikatubag ninyo, magpitok-pitok da yung mata. Ha? Anong Katoliko ta? Kay Katoliko ta, kay kita ang gisugo sa Dios nga mulakaw sa tibuok kalibutan aron masangyaw ang maayong balita. Mo nang giingon diha sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 nga manglakaw ang tanan. Pero despite sa atong mga kaigsuunan nga nahibulag sa simbahang Katoliko, kutob raman in town pos ilang lugar. Wag yun kaabot sa ubang lugar. No? Yung saon man nga kitang mga Katoliko, gitawag ta og Roman Catholic mga igsuon tungod dili kana sa atong dugo nga kita mga Romano, kundili
kita gitawag og Roman Catholic tungod sa atong pagtuo nga gikan sa Roma. No? Kaningo man dito sa Roma kapitulo 1 bersikulo 7 ngadto 8 nga ang atong pagtuo magsukad sa Roma o mukaylap sa tibuok kalibutan. Mo na nga kita gitawag ta og Roman Catholic. Kinsa may kinsa may nakakuan sa history. Nganong niabot ang Christianity dinis Pilipinas. Gikan sa Espanya. No, si Magellan. Unya, ang dala ni Magellan, o sa gida ni Magellan, Biblia, Santo Niño, o cross. Pero, sakit pamalandungon, nga ang cross, gisalikway. No? Sakit po pamalandungon, nga ang imahe sa Senyor Santo Niño, gisalikway. Biblia ra intay gidawat. Kung kita nahimong Kristiyano, kinahanglan dawaton nato ang gidala sa ato mga igsuon nga miabot dinis Pilipinas nga mao kana ang nakapahimo kanatog Kristiyano. No? Unya kay nay mangutana, Brad, ngano man Brad nga nagikan mas Roma nga sa Jerusalem man to? Oh, mingana man ano. Wala nga dinhi mapalawman nato ang atong pagtuo mga igsuon, mahitungod dining atong pagka-Romano Katoliko. Nga mao gayud ang tinuod nga simbahan nga tinukod ni Kristo. Kay kung dili pa ni tinuod, dugay ra ko ni ako'y maguna-una tingali. Ug biyaan eh. No? Daghan na kayong mga katawhan nga miduol kanako aron pagdani nako. No? Unya sa akong pagpamalandong lisod nako biyaan ang simbahang Katoliko nga wala nako matugkad ug unsa ang pagtulunan sa simbahan. Mao nang at the time nga naadunay mga pagsulay nahagit sa pagtulunan kay tungod kay adunay mga muhatag kabantay mo kanang ningon si San Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 4. Usa may giingon ni San Pablo siyang sulat ngadto sa taga Korinto. Kay manggidawaton man dayon kamo ni adtong muanha kaninyo nga nagwali og laing Hesus. Madalang gani ang ngalan ni Jesus mga igsuon kitang mga Katoliko kinabiliban ko sa Katoliko. Ug na gani manuktok sa sa inyong portahan, moingon din mo nga, Brad, pwede ba magsangyaw ko mahitungod sa pulong sa Ginoo? Ang mga Katoliko basta pulong sa Ginoo. Dayon. No, maabi-abihon kayo. Pero unsa may gisulat ni San Pablo dito sa taga Korinto, pagbantay. Kay adunay mo anha ninyo magwali og laing Hesus. Nganong laing Hesus man? Tungod kay ang ilang Hesus way inahan. Kay di man mo dawat sa mahal na Birhen Maria. Mo na nga, nagtuo ko nga ang ilang Hesus, sakit man pamalandungon, pero gikan tingalis di SWD. Way inahan. No? Pero ang atong Hesus nga atong giilhan, anaagyod ang mahal na Birhen Maria. Ang atong inahan. No? Muna mga igsuon nga, diha ko mibarog sa simbahan, diha ko naningkamot nga makakat-on unsang pagtulunan sa simbahan. Ug wa na ko damha nganong niabot ko ani niining posisyon nga nahimo kong presidente sa Catholic Faith Defender sa Diocese of Tagbilaran. Na ko ni damha. Ang ako lang gipangandoy mahibaw ko unsa ang pagtulunan sa simbahan. Pero aduna di ay tawag kanato mga igsuon. Samara ko ninyo nga naglingko diha, naminaw sa mga CFD, naminaw ko ni Alan Javier, naminaw ko ni GC Bisira, dagan, pero natinga ko. Nganong kalit lang kaayo na nahitapok ko, nahiuban ko kanila sa Catholic Faith Defender. No? O na nga, ako yun igipasalamatan sa Ginoo. Kay ngano, ang trabaho sa Catholic Faith Defender, mga igsuon, dili ang pakigdebate. Di mi ganahag debate. Ano man, kapoy tuon. Kapoy pangitang, kapoy mo research.
Pero tungod lang nga madipensahan si Kristo may atong gidipinsahan. Dili ang atong mga kaigsuonan. Dili kita, kundi si Kristo ang atong gidipinsahan. Nga magpabarog, bubarog, kung unsa gayon ang iyang pagtulunan dinhi sa simbahang Katoliko. No? Mo na mga igsuon, kini nga mo mga igsuon na daghan mi dito sa Tagbilaran, kana mga pastors diha, kinaamiguhan mi. Mga amigo kaya na mo ng pastor. Karon gani, gitawagan ako si Pastor Ismael Bahinting. Muani siya. Muani si Pastor Ismael Bahinting. Ako siyang gitawagan. Bro, dali kay natay pahayag guys pagtuo. Unya kining pahayag guys pagtuo mga igsuon, ang ato ning hatagan o higayon ang ato mga kaigsuonan nga mo pagawas sa ilang gibati mahitungod sa ilang pagtulunan. Ingnon pa ganina mo dauta jung simbahan. Dauta jud kay mao mailaha ang pagpanaot sa simbahan. Mga igsuon, kung ato pa lamang yung tunan ang simbahan o kung sa ang iyang pagtulunan, kung nahigugma mo, ana na mo turok ang gugma nato sa pagpanerbisyo sa simbahan. No? Nya ako bitaw pong nakita mga igsuon, katong pag-adto nako didto kay nag-talk ko didto sa parokya. Naman di bag-o yung simbahan nga pa mahuman. Naluoy ko. Ano man, ang simbahan niyo dito, noon sa naman, lumot-lumot naman. Lagi ko na kwarta. Ang grasya nga mo abot nato kung kita maghihatagon. No? Ang sabi giingon ni Propeta Hageo. Basahan ninyo ba mga CFD? Hageo chapter 1 verse 4, 9. Sa may giingon diha. Ningon ang Ginoo. Unsaon ba nako paghatag sa mga panalangin nga inyong gikinahanglan? Nga ang akong balay alampuanan, guba man. Sige lang mo panindot sa inyong mga balay, samtang ang akong balay, guba. Unsaon ko paghatag kaninyo og panalangin? Muna nga mga igsuon, di nato dawaton, di ingnon nato nga, kining atong paglakat diha sa atong pagtuo, kung unsa gani ang atong parokya, anha na mo reflect sa mga parokyano nga na-involved ni anang lugaraha. No? Isip Catholic faith sa isip PPC o chairman sa chair delegate sa Nuestra Señora de la Paz Ibinbiyahe dito Sungkulan, diha po nako nabati. Diha nako nabati ang dakong pagpaningkamot aron lang kay kami wami kumbinto. No? Naningkamot mi nga makapalit together sa among kauban, no, sa mga cluster leaders. Kaluoy Ginoo, bisag muna karon nakapalit na gyud bigluna alang sa among kumbento. Mo na nga pasalamat po ko nila ni Brad Roland, Pari Roland nga nagtambayayong mi didto. Bisag unsa gyud kapitos, bisag unsa gyud kwan, basta lang nindot kayo kung kita magkahiusa, no? Mo ni awhag na ko ninyo ha, isip hatagan mo na kog mga gamay nga mga pamaagi, no? Kita mga katawhan sa Dios, ang atong pagkamahihatagon isip lumulupyo niining lugar sa San Isidro aron mahimog yung atong simbahan ba. Diha ko inadtuan dito sa Hilongos Leyte. Ang ilang parokya dito kinagamayan murag yung kapilyara. Oh? Pero natinga kay adunay ni-donate nga tiguang ug usa ka hektarya. Nga pag-abot mo dito, ang hektarya pagkang lapara gyud usa ka hektarya. Unya kay galawg-lawg man kay na may mga hamham bitaw ang yuta nga dili kayo patag. Ningon ang tiguang, Padre, wa man ligi malihok ning yuta.
Nga nang tiguang. Kaya ba mo, niingon ng pare, wa mi kwarta. Wa mi kwarta. Niingon ng tiguang, sige. Diha pa man din kahibaw ang pare nga bagong na-assign dito. Siya day tag-iya atong dako kayo nga murag ka ng kanitiguan og bas og bato bitaw dito sa Leyte. Kuwari, iyang gipagtambakan ang maong lugar na patag. Kaya ba mo, niingon na po siya, Padre, pag-abot og 4 ka bulan, Padre, wa pa malagi na barog, basig usa ka haligi. Ingon pong pare, way kwarta. Ingon ang tiguang, sige Padre, atong tukuran. Ipagamaan niya kuan mga 4 ka kanto in town, 4 ka kanto nga haligi. Pagbalik niya, Padre, wa pa malagi na nasumpay. Ingon siya, wa mi kwarta. Apad tukuran na po Kristo nga og haligi, 2 ka haligi. Gipad-designan ang maong simbahan sa tiguang. Kaya ba mo pila budget? 64 million ang ilang simbahan. Karon kay niingon ang tiguang nga, Padre, ngano man wa pa man lagi po inahimo lagi, maura man gihapon. Wa mi kwarta. Sige, ato ipatrabaho. Niingon ang pare, tay, sakto na. Tay, sakto na. Daghan na kay imong nahatag. Ingon ang tiguang, diha ko na-inspire sa tiguang, giingnan niyag pare. Padre, sa panahon nga muhatag ko simbahan, di gyud ko magdumili paghatag sa simbahan. Kay the more nga muhatag ko sa simbahan, the more ang grasya nga musulod sa akong panudlanan. Mo nang karon atuan niyo silungos pagkanindot sa simbahan. Nahuman na. Wan dito mi Brad Paul, uska semana mi dito kuan mi og apologetics, kami may nag-seminar dito. So ingana mga igsuon, ang pagkamanggihatagon din nato ang Dios grabe nga muhatag pod og grasya pilo-piloon. Mo na nga kung pinaingon pa si Dr. Bulyeser, kung muhatag kuno ta sa Dios, iyang pilo-piloon. Kung muhatag kuno tag 5 pag anda mog taro. Kay inigbalik niya unsa may sudlan niyo 5. Kay pilo-piloon man kuno niya. Pag anda mog taro. Kay ngano man dubli gyud ang grasya sa Ginoo. So mo na mga igsuon nga ako isip, ako pong natagamtaman isip PPC chair sa sungkulan, mo pong ako nakita pag-abot ako dito, sige lang, moabot ang panahon nga mahuman ragyod na sa tabang sa katawhan sa Dios. No? Mo na nga, pagama mo mga estratehiya, bisang lang magdamog usa ka halublak ihato dito. Sa tanan, umuhadamog halublak dito, sus enigmatipo ng halublak ato, makabungbong na gito. No? Wala. Ngayon ka pa maagi daghan manggihatagon. Bisag unsa pa kagamay usa ka kabilya dako da og alang para sa Ginoo na arumahuman ang iyang balay alampuanan. No? Wala nga nining atong programa karon kini pagpahayag guys pagtuo balikon ko kung aduna man gani mga igsuon diha nato nga moapil ani nga pahayagay, hatagan na to sila 10 minutes nga pamahayag sila. Pero mo-undergo sila og mga pangutana sa ilang gipamahayag. No? Mo na nga kung pasalamat unya ato pong iampo sila nga makita nila ang kahayag sa pagtulunan sa simbahan. Ug nini, daghang kayong salamat ug may hapon ka natong tanan, hinaot nga kita magpadayon, mahatagan tas Ginoo ug lamdag sa Espiritu Santo nga ato makita ang kahayag sa Dios. May hapon sa tanan.